empezamos a hablar. Mapa, mejor. Doon na pa eh, pagpulunan o sikta karon. Sa ito ang tablawan na nagtudlo. Inherited sin. Kung unsoy sala sa mahan, mo po'y sala ka na. Doon na ba, Bradla? Naa. Baptist. Kining Baptist. Pero sa Biblia, ilong. Walay sala nga mapanunod. Sumala pa sa Ecclesiastes, Ezekiel, 18:20. Sumala pa kagaling ha. Sige nga ni Bradla, guys. Ngayon na makita nato sa Ecclesiastes 19, ang tao, gibuhat sa Diyos na makarong. So, kung kita itong makaparke sa Ezekiel, 18:20, malayo po o basa. Okay. Ang karag, karagadala, ilang mga tayo, ang anak, bebe, salamat ka. So, klaro kayo ang sulti, sumala pa sa libro ni Sikil. Na ang sala sa amahan, dilip mapanunod sa sala sa anak. Ang sala sa anak, dilip pwede o lipan sa amahan. So, ang kaluwasan, dilip na ito, pwede, brad, anan, yapi lang ko pagkampo para maluwas. Hindi sa pwede. So, kung pasagot doon ay himoon ang tao para makaangkot sa kaluwasan. Pero ang tanan, pasensya na pa, kapurong kulong kung ibang angkot. Kalapas sa suko. Sino naman na ito, ang kasuguan sa ito ang Ginoo, mas bukat kumpara sa niya ito. So, una-una pa lang natin, hindi nakapakasala. Tungsoon, sa panahon nga niini, ang atong unang mga ginikanan, nilapas, kasubo sa Diyos, misuro ang kamatayon. Sumala pa, sa panahon nga usap-usap katao, ibalo na, sa pagbuhat sa maayong dautan, kanang dautan o yung gihimo, dili na niya hinursulan, kanang siya makahanapit na siya o kamatayon. Sumala pa, Roma 3:23. O ang tanan, sa kanan siya kasi, nakasala, nakapsang sa himaya. Roma 6:23. Ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Kung nga, inang kamatayon ng soon, kung dili ni panumbalingon sa usang katao, hinunduman na ito, nandun na tayo dumagap. Dapit na kalungan. Duha lang. Sumala sa Biblia. O sa kaya itong bradla na ito? Langit o? Inferno. Sa mga saksi ninyo ba lang ito? Sa Biblia gusto nga. Duha lang. Langit o? Inferno. Kung dili man ang baling ang usa ka tao sa iyang sala na hindi mo, samtang una pa'y panahon, buta ko pasabot samtang na ginawa pa ang tao, isang katampot sa pag-ingulso, pag-inuklo, kiniihang bayaran. Kaya kung sa ikinu na sa gusto ng ito, sige. Mata o tiguang brad, mabarabrad, okay? Mata o tiguang matubang sa mga kudus na sa inyong matay. Mata o tiguang so kung hindi sa manumalil, hindi sa managad, nahitungod sa plano sa Diyos, ilabi na ang iglesia. Kaya ang iglesia, sa malamadalik ko na ito, ang iglesia o ang kaluwasan, doon ay dakong kalamutan. Dili na ito, o dili pwede bulagon sa tao, ang kaluwasan ng ang iglesia. Dili makaingon ang tao na niini, pag wala lang brad, mahitungod sa kaluwasan, ayaw lang lakdikin ang iglesia. Dahil ang iglesia, plano sa Diyos. Katawanan sa Diyos. Lawas ni Kristo. Not to be adulterated. Ang tao, kinahanglan, dili magpakasala, dili muli magtimo sa kalibutan, kabuhatan, pero ang tao, hindi magingatong maligayang kaysa sa pagkatao, makasalanan kita.
Now, Brad, Jay, kung sa may buhaton sa tao, kung ingani sa tawhanong gabay, makasala man siya, pinagi sa una-una, buhak o pulong, sa tawhanong gabay, kung kini siya, nahimo na siyang kabahin sa lawas ni Kristo. Ang utana, Brad, anan, kung siya yung buhaton, mag-inulsul, ah, mag, sorry, magpapautis mo pa ba siya, Brad Aday? Hindi, sa may buhaton. Mag-inulsul, ako na nalang, ito, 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 so, mag-inulsul. Pero panikamutan nato sa paglikay sa pagpakasala. Basin mo niya, mabot ang panahon sa ang patulang sa pagpakasala. Mabot ang ulahing adlaw sa tuang gininhawa. Mamahimong babag unya sa pagpangatuban nato sa hukmanan sa Diyos. So, kinahanglan ang matag usang usa, hukuman must obey the gospel of Christ. Kaya kung ang pulong dunay gahong alay sa kaluwasan, soon, kinahanglan kini puhuan patunan sa matag tao. Now, ikaduha, na punto. Nanong kinahanglan isang nyawang mayang balita, tungod sa balyo sa ato ang talag. Kitagaan o nakong pagtagad sa Diyos. Itagaan o nakong bili kining talag na ato ang naangkon o katatunan. Mao kini ang giingon sa Matthew 26:35. Usa kini sa brad kada. Ngayon sa dinhi, what is man profited to gain the whole world and lose his own soul? Unsa may kapuslanan sa tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan mo'y kapildihan siya ang talag. So, kini, kung atong hinuklugan ang bahandi o treasure sa tawhanong nga bahay o sa kalag, bisag unsa pa siya ka daghan na ato ang maangkon kumpara sa kalag sa tao, mas bukak yun sa mata sa Diyos ang kalag. Maulang, pinahanglan ang mata ko sa kusa tagaan yun ang dakong bili. Dahil nga ito, himuong rason ang unang atlaw sa simana, yaan na ito, tukunao na ito, ang ito ang personal ng mga kaligitan. Our life was made very special. Ang ito ang kinabuhi, gihimo sa Diyos, nga special. Genesis 2:7. Gihimo kita sama sa kaugaling mong panagway. Katong Diyos. Genesis 1:26-27. Our soul must not go to hell. So ang atong kalag, kinahanglan di mahiag tungagto sa impirno. Kaya kung kini, mahitamok man, iksoon, pagkapait kayon, kadapit, na to ang panunan. Uwat na doy pagkabalin. Our life is short. Ato ang kinabuhi, bubuk ra kayo. Kaniyan ko, Brad J, ang kinabuhi sa ato ang mga unang mga ginikanan. So, pilay mga panuigon. Tagas kayo, tag-libo, no? Ngayon, tag-100. Pero karo, iksoon. Ang kabot 50. Kita nga mga batanon. Wata mga patagkalibutan. Sasama sa pag-inuigo ni Brad. Makabot pa ta. Muna tagaan na tubili ang mga butlo sa oras na ito ang nabangunan. Itresyo ako tato tine sa matagkarungin niya tungkol kaya ang mga adlaw ng kulabay, hindi naman na siya bumalik. Ikat, tulong na punto. Nga nung kinahanglan, isang niya ang maayong balita, sumala sa Marcos 19:5. Because of the certainty of judgment, tungod sa pagkasiniguro, may tungod sa paghukom.
So, human sa tuwang kamatayon, paabot na lang ang tao. Ano sa amo balik ng Diyos? Hukman kita, pinasikat sa tuwang pinuhatan. Kung kung sa ato nahimo, samtang buhay pa, mawto'y bubuyog. Mawto'y basihan sa Diyos na niini hukman ang tao. Kung kumihanta, nagsigitigong, huwag na ito biyae, makita sa Diyos. Kaya ito ay basahon sa kinabuhi, huwag nga ipamuklat ko nga, ito makita ang Diyos na kahibalo sa ito ang mga ipanghimo, ipanghuha. Bisan pa sa sikrito nga bahay. God appointed that day. Kinsa ay nagtudlo sa panahon o balik ng Diyos? Si Ginoong si Kristo. Kinsa ay nagtudlo? Wala bisag usa isuon nga nasayod sa pagbalik sa ang Ginoong si Kristo. Nababagaday? Wala. Apan ang Diyos nakatudlo sa naaigo nga panahon pagahukman ang tao. Kung yakin yung langit, yung tao, ang sinita ko ngayon, hindi kalimutan. Matunaw. So, pangkana na, Brad, kana. Kung sa'yo may tabo sa mga tao, hindi na taro. Apil sila, ha? Silutan. God is the righteous judge. Roma 2:25. Ang Diyos righteous sa hukob niya sa adlaw ng mabot. Kay kini basihan man niya sumala pa sa ato ang nahimo. Sigon, kung maayo ba kini o gautan. All will be judged ang tanang hukman. 2 Corinthians 5:10. Righteous and weak, great and small, dagko, dagmay, apig. Revelation 20:12. Matarong o dili matarong, pagahukman.